Gipahinomduman kita sa atong ebanghelyo nga kining yung pagpaubos. Ang garbo mao gyud nay makapaimpierno nato. Ang pagpaubos maoy makalangit. Lingiyay mong tupad ing na mapaubsanon ka. Ing na wa mulingi kadaghanan. Kanang dili mulingi, pagarbuhon gid na. Kay kanang mga garbuhon, di man na motan-aw sa iyang silingan. Ang iya anang tan-awon, ang iya ra gyung kaugalingon. Nya unsa may mga kinaiya sa mapaubsanon? Ang mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala. Ang mapahitason magsigig panaway sa sala sa iyang isig katawo. Ang iyang makit-an ang sala sa iyang silingan, pero di siya kakita sa iyang sala. Di sad siya ganahan mo angkon sa iyang sala. Mao na yung mga mapahitason, pero ang mga mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala nya iya sang dawaton ang iyang isig katawo nga nakasala. Saban, kinsay nakapasar ninyo? Sugod karon mangangko na tas atong sala. Mao nang diri sa unang pagbasa niingon si Propeta Joel, ingon siya, gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga bisti. Kay sa una ilang kong gision ilang sinina aron kunuhay ingnon silang nagbasol. Ya, ayaw inyong kasing-kasing, pasabot ang kuna gyud ang imong sala. Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong gibutang dinhi? Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kami kita ana. Nya ikaduhang kalainan, ang mapaubsanon magsigig buhat og maayo pero dili niya isangyaw. Ang iya ra gyung kalipay ang pagbuhat og maayo, dili ang mga pagdaig sa iyang isig katawo. Mao nay iyang kalipay. Magsige ra gyud siyag buhat, matud pa diri sa atong ebanghelyo, magbuhat sa tago. Mga maayong buhat nga dili niya isangyaw. Pero kining mga pagarbuhon, kining gakuas garbo, magsige na silag buhat og maayo aron daygon sa mga tao. Daygon. Ana. So kanang nagsigig pa colors buhok, kanang sigig pangiskis anang kilay, paputi anang naong, siging panumpay anang pilok, sumpayan ang kuko, siging terno-terno anang mga sinina, pakita-kita anang dughan, kanang mga abaga, mga puson, mga kigol. Unsa man na sila? Gustong daygon o gusto nga magbuhat lag maayo nya way pagdaig? O kana mao na nga ato na narong hunungon karong panahon sa Kwaresma. Hangtod gid na inig Black Saturday. So gikan karon hangtod gyud sa Black Saturday. Mo na nakita mo niya mga tarpaulin gipamutang dias daplin. Naa diha ang formula sa atong Ash Wednesday. Ang kanang naas babawng gagmay, naa diha ang repent and believe the gospel. Pagbasol og tuohi ang ebanghelyo. Nya kanang naang dagko-dagko naas ubos, gipaduol-duol na nato aron daling mabasa. Naa say gibutang diha nga remember that you are dust and to dust you shall return. Hinumdumi tawo nga ikaw abog og sa abog sad ka mobalik. Nya unsa may atong buhaton samtang nagpanaw pa ta padung atong pagkahimong abog. Mao nang naa dias ubos. Unsa to na? Pray, fast. Unsa unsa? Give. Oh, ampo. Nya matud pa ni Kristo magampo gani mo si rad-i ang pultahan. Pasabot ayaw himo ang pagarbo. Nya magpuasa, minusi ang pagkaon. Ayaw na pagsigig kaon, ayaw na pagsigig pangita ang pagkaon. O, karon day of fasting and abstinence. Unsa man ang fasting, ayaw kaon. Unsa man ang abstinence, ayaw kaon og karne or lami nga pagkaon. Abstain from pleasure. Niya, ang atong fasting, atong minimum nga requirement, usa lang kakaon sa usa ka adlaw. One meal without meat. Mo na kinsa may obligado nga mag-fasting matud pa sa atong balaod simbahan, 18 anyos ngadto sa 59. Ang 60 pataas, 17 paubos, optional sa fasting. Sa abstinence, kanang naa sa age of reason hangtod na gyud kinatasan mo abstain. Total di man ka mo fasting, abstain raman. So mga 12 anyos pataas, required na na nga mo abstain. Abstain sa gas computer, abstain ka anang mga porn, abstain ka anang mga cellphones, abstain sa pagpanglibak, abstain sa pagpamakak, ana, abstain anang sugal. Karon ra ba kuno wa nay POGO, gigukod ang POGO, ang giilis ang pigo. Nakasabot mo pigo? Karon pa mo siguro bag-o ko kadungog na social media. Ang POGO gigukod. Unsa man ang meaning anang POGO? Murag ni sa to na Philippine Offshore Gaming Operators. Operations ba na? Oh, ina na. Ang musugal ana tagalaing nasod, taga foreign ba? Pero ni alang dinhi ang machine sa ato, ni dinhi ang center. So ang gaming nila ni as Pilipinas, pero ang musugal ana mga foreigners, offshore man. Offshore to as gawas. Mubuhis lang sila nato, mo nang maka-income ta sa POGO basta di lang illegal. Karon ang PIGO kuno Philippine Inshore. Inshore na sa ato pa ang nanugal na karon ang mga Filipinos na gihimong sugarol ang mga Filipinos. Arang-arang tong sa POGO kay ang mga tagalain mang nasod ang gihimong sugarol. Ang karon PIGO nakita na gihimong sugal mo na naaron dihay daghan kuno kayo sa online sugal, kanang na mga online sabong, online nga casino, online nga kanang mga scatter ug uban pa naa na ron diha nangabuang naa nagsugal ang mga Filipinos. Mupay wa tay kwarta, mamasin pa gyud diha, dagko na kaig pilde. Mao nang daghan na nool diri nako, mga sobra nas 5 ka tawo nga na problema kay ang iyang anak, ang iyang bana, ang iyang asawa nabuang na sa sugal. Wa mo kibaw tingali ani, gihimo na tang sugarol sa atong mga leader sa atong nasod o kinsay gapasiugda ana, may kay na silang manghunong na nakaron. Abstain, fasting from gambling and vices, pleasure. Mao na fast. Unya give. Unsa man ang give? Alms giving, paghatag og paambit sa imong isig katawo apan ayaw ipagarbo. Mao na usa ana kining atong slot-slot dinhi. Wa gid tay ngan nga mensyonon aning nang malit na tog slot na imo palit usa ka slot 100 pesos, di nato mensyonon. Na sa imo palit 100,000 pesos, di nato mensyonon. Na imo palit 1 million pesos, di gyapon nato mensyonon. Kay matud pa ni Kristo, kung manghatag mo sa mga kabos, himo agid ni sa tago. Karon ang atong mga politician siging pagarbo anang ilang panghatag og ayuda. Aron lang gyud butaran. Hala, ato rong tan-awon sa ato mga politicians. Ako ning balik-balik og sulti hangtod moabot ang eleksyon aron paggiya nato sa Team Marcos og Team Duterte, kinsa nila kaha ang nagtuman aning standard nga gisulti ni Kristo nga kung manghatag mo, himoa sa tago. Ayaw ibutang inyong pangalan, ayaw ibutang, ayaw isangyaw nga ayaw migkalimti. Anang tago lang, hilom lang. Nya dili panahon sa eleksyon. Manghatag gani whole year round, 24/7, round the clock. Dili kay panahon las eleksyon manghatag. Ikawag ang wagtang sa eleksyon, mangawat na. Eh, kinsa man ani, Team Marcos o Team Duterte? Kamo na mag-igo ana, kita na mag-igo. Kinsa Manila karon ang moangkon sa ilang mga sala, dili magpunay panaway sa ilang isig katawo? Team Marcos o Team Duterte? Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte nga nagsigig hisgot og mga sala nga katilingbanon sama anang drogas, gambling? Kinsa Manila ana ang nagpusgay aning mga sala nga katilingbanon nga niguba sa atong nasod, insurgency, kaning graft and corruption? Kinsa Manila ang nagsulbad sa mga problema sama aning unemployment, kaning kataas sa mga pamaliton, kakuwang sa sweldo? Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte ang nagsigig hisgot ani, wa magsigig panaot sa ilang isig katawo? Mao nay atong pamalandungan ug mao sa atong butaran ang naghimo ani. Katulo, kinsa man aning Team Marcos o Team Duterte ang nagpromote pag-ampo sa Ginoo? Kana bang pagkamaampuon, dili pagka kalibutanon o pagkayawanon? Kana bang nag-agdas mga tao, mag-ampo ta? Kinsa man? Mao nay atong butaran. Lingay mong tupad. Ingna, nipalit na kag slot. Ingna kon. Ingna, ay lang kog sultihig pila. Ingna, pila, napalit na ba ka? Ana ha? So, amo wala ba mo ipalit-palit karon? Pag fasting na mo, kausa na lang mo mukaon sa kaadlaw nya ang duha ninyo kakananan gikan karon hangtod gyud sa Easter Sunday, ipalit og slot. Di ba makakita mo kalainan sa inyong kinabuhi inig abot na sa Easter Sunday? Pero magsige lang gyapon tag tigom kwarta, sige lang gyapon tag kanang paningkamot nga makakwarta, pangita ang mga politiko nga manghatag og kwarta inig Easter Sunday, yawa lang gyapoy atong masinati. So pray, fast, give. Remember, you are dust and to dust you shall return. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, si Kristo nga way sala nagpakamatay para nato. Busa kita usab, dawato nato ang kaluoy sa Ginoo, magpakamatay sa ta sa atong mga sala aron pagsunod sa Ginoo.